Kanaw niyang kanang cellphone na ibusdak yung kuna magsibog TikTok. Grabe mga Tigay, paa. Dagko mga kayo mga paa. Ang nilabhan daw. Dako ng dago mo. Hipusa daw. Ay te, wala ka may ulan te. Ingon man si Papa nga inik ulan na lang daw hipuson. Wala ni ulan, mao jud ni ang hinungdan. Ang maayo ani. Sige, itong viral ron ka. Familiar ka? O katong, ito katong ano? She's smiling pa. Ano daw? Hindi ko daw? Ito saya daw? Kamu ba sige na mag TikTok, ha? Wala ko. Ang kanding ha. Ipusan ninyo ayaw paabutan nga maulanan. Kabalo mo sa kanding, madlok ng tubig kandingon. Ang linaban sa loyo, bantay lang mo. Kanaw niyang kanang cellphone na ibusdak yung kuna magsibog TikTok. Tay mo akong gitugon, kanding linaban. Ang kwarta sa atok, ha? Sige kang hinangin o mga palid to. Kung ulan, tiklupan ninyo kay mabasa. Sako. Pinakis ka pa. Inya ka itong hapon mo uli. Praktisan na ito. Dali, dali. I-plaster rin na kay. Praktisan na itong ayaw ah. Okay, ito Hindi daw. Ano sa ito? Ano to? Okay, dali. Ayan, agay! Nana po ni mga anak ni Dudong ko, murag mga wati ba? Sa gahit iglawas, musayaw jud. Sila gabayan ang pambuhat nila mga pansin ang gahit iglawas. Mapapita ko yung lingaw. Kalingawan sa ulit tanaw dito. Mapapita ko yung buhaton bitaw. Agay! Sama ni si Jimmy. May gitanaw-tanawan eh. Kau ba? Abi siksihay, walok bang kayo bay? Sige, tanaw-tanawan mo dia. Wala eh, siksi kang anak Dudong ba? Daw? Bagaw eh. Ako ba ka na-ingon? Baka nagpasabay ganina nga dili ka padulog. Walok kayo? Grabe mga Tigay, paa. Dagko mga kayo mga paa. Papit yung pitiyan. Agay! Day, inyong kanding dito. Naglambod. Inyo pong papa. Nagchat. Ang nilabhan daw. Dako ng dago mo. Hipusa daw. Ay te, wala ka may ulan te. Ingon man si Papa nga inik ulan na lang daw hipuson. Ay tuloy daw ko day finalize daw kung kabalo na ba ko. Pinakaw na ito. Dahil ito. Agay! Ana? Mag-ana. Ana? Oh, de. Ana? Pre, uulot na pre. Ayaw, uy. Sige, ang kanyang papa dia kali talaga abot na. Dakong bubot. Guwapa kasi mga anak pre. Yung papa, ba't ikaw mo? Ano dito to yan, no? Pampad yun. Akong tao ba, no? Ako na isa, pre. Ako na isa. Tiyan yung papa. Ha? Daw yung piyag, ha? Pre, guwapo kita yung papa. Butan pa yun, no? Amo ha? Sige na pong TikTok. Ang kanding hipos ninyo? Pa, wala pa man ni ulan. Wala ni ulan, mao jud ni ang hinungdan. Ang maayo ani.